In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all that have recourse to thee, especially the Masons and all those who are commended to thee. Amen. Eternal rest unto them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. In the name of the Father, Filii, et Spiritui Sancti. Amen. Maayong gabi mga higalag mga igsuon and nasubta kining inyong ato ang programa sa TV Apulia.Argumento gipanguluhan ng gipangunahan sa Lay Catholic Apollos International Sir Argesano. Uban ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron na panagisgod sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. Live kita karon sa ato ang Facebook page RJ Horolan Sandre Second TV Apulia.Argumento page, and yon sa wala pa nakapag-follow sa atong mga pages, i-follow ninyo ang atong mga pages RJ Horolan Sandre Second TV Apulia.Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. O pwede sa po mag-send din ng Facebook stars. So, sa mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, i-subscribe ninyo ang mga channels na Lay Catholic, Apologist, ito si Official, RJ Sandre Second TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. O pwede sa po mag-send din ng super stickers, super chats, and super thanks. And magpasalamat una ko sa mga igsoon na mga Katoliko ang kanina nagatabi ng suporta sa programa. Pinagin nila Sir Ronald Discaliar and family, Sir Romeo Inodio and family, Sir Robert Avila and family, Sir Michael Roger Uy and family, Sir Rene Keblat and family, Sir Dino Sibilias and family, Sir Emmanuel Papas and family, Sir Ratope Galyemit and family, Ma'am Burden Lapera and family, Sir Jeff Atienza and family, Sir Henrieto Tubil and family, Sir Jerry Alacre and family, Sir Ray and Ma'am Sheng Hernan and family, Sir Joel Sia and family, Sir Jopit Siana Morte and family, Sir Ramil Siliaca and family, Sir King Bias and family, Sir Rizal Limen and family, Sir Ramil Leones and family, Sir Edmundo Esteban and family, Sir Raymond Bunhayag and family, Sir Cyril Tora and family. Sa tanan nga nagatabad nagasuporta pagkahuman wala nagapalitok sa ilang mga pangalan, daghang salamat tungod sa inyong tabang, tungod sa inyong suporta kini nga tong program ana gihapon dinhi sa social media. Ug until now nagkinahanglan gihapon kita mga sir ug mga ma'am sa inyong tabang suporta, kay lagi wala mi mahimo dinhi mga sir ug mga ma'am kung wala ang inyong tabang ug wala ang inyong mga suporta. So sa gustong mo tabang, sa gustong mo suporta, pwede ninyong ipadala yung tabang suporta pinagasto mga account numbers kanako sa mga screens kana nagdagdagan nga information, o pwede sab mo mag-message sa atong page kung via remittance ang inyong pagpadala. Daghan kaayong salamat in advance. Okay, so yon before ko magpadayon, announcement, karong actually mga next week na siguro pero tanawon na po kay wala pa po ko nakasend og message po sa ato ang mga kaubanan para sila itong mahimong speaker sa ato ang seminar, nightly seminar, mga siguro mga 12 days, 12 nights rather, nga tawag ini nga seminar mga sa katong basic apologetics. Wala pa ko naka-assign kay lagi na busy. So yon, sa gustong mo apil ana mo na lang panahon nga tawag ining maka-apil mo sa or naatay tawag ining knowledge or maka-acquire og knowledge sa mga basic doctrine sa simbahang Katolika. So mag-announce na ko dinhi and mag-post lang ta if in case kung final na ang ato ang kuan mga sir ug mga ma'am. And katong ato ang this day fundamental arguments yon until now is paghihapon available paghihapon mga sir ug mga ma'am. And yon, before ko magpadayon again, happy birthday Sir Ray Hernani, happy birthday sir, and also kay Sir Rodski Rojas, happy birthday sa inyo mga sir, mga banggitan nato ning kauban sa Lay Catholic Apologist. Okay, sige Sir Quinciano Abina, yes sir, good evening din mo sir ug sa imuhang pamilya. Sir Biton Jersey Maker from Tacdi, Santa Cruz, Concepcion, Tarlac, Philippines, good evening. Sir J.R. Butong, yes sir, good evening. Sir Jeco Olorvida, yes sir, good evening. Sir Greg Jim, good evening. Sir Romeo Señora Valientos from Barangay Cacao, Hilongos, Leyte, good evening ninyo mga sir ug sa inyo ang tibuok pamilya. Okay, so sige. So gaganina na ako gi-upload nga gireaction na nato nga member sa Seventh-day Adventist. Actually ang ilahang tawag ining kuan, daghan ka sila mga gipang-angkon nang gipang-angkon Katoliko sila daw ko ng iglesia gitukod ni Kristo, sa pato sila daw ko ang matuod. Ang question, tinuod ba kana? So mo na nga to ang tagaag pagtin-aw og katong criteria anus ka mahitabo or anus mahitabo nga diin ang usa ka pundok matawag nga Katoliko. Yan.
Sir Rini Selen, yes sir, good evening, good evening. Sir Juanito Javier, yes sir, good evening, good evening. Sir Johnny Bilugdayan, yes sir, good evening, good evening. Okay, sige. Sige, proceed na sa atong topic. So, ingon pa nila, Katoliko daw sila. Ang tinuod ng Katoliko, dili Romano Katoliko. Kung dili sila daw kuno ang tinuod na Katoliko. So mo ni ato ang tagaan og ato ang palawman pa kung baga ang ato ang presentation. Sir Naritio, good evening. Okay, sige, balik ta. So Katoliko kanang word nga kanang word magud na Katoliko from the Greek word kata and holos. Kata means throughout, holos means whole. Pag mitag Katolikos or Katoliko, buti pasabot niya na throughout the whole. Sir Sunny Ilmido, good evening. So throughout the whole, or sa Bisaya pa, makay lapon. Actually, basic na kayo na eh. Daghan na kayong mga bright nga mga Katoliko karon nga nagatuon, even kini mga bag-o mga Katoliko nga naga-vlog-vlog, pati kabalo na sila ana, or kabaw na ta ana. Mabuti pasabot ana, makay lapon. Kung mitag Katoliko, sa Bisaya pa, makay lapon or malok panon. Malok panon, no. Malok panon sa tibuok tawag ining kalibutan. So kana nga word ang tawag ining basis niya, ang pinaka main basis sa term nga Katolikos or Katoliko, ang pinaka main base niya kadtong gisulti ni Ginoong Jesucristo, Saint Matthew chapter 16 verse 18 and also Saint Matthew chapter 28 verse 19 to 20. Sir Malco Pilonio, sir, good evening, good evening. Yan. So mao to ang pinaka main reason or pinaka main basis. Sir Nick Sanico, Sir Almags, good evening, good evening. Kahibaw man po sila ana, mangingidad lang. Ay oo, tinud na Sir Nick. Ansa man? Ruler. Okay. Wala ba na kay ruler na? Wala na kay ruler? Ha? I-charge ani palihog bi. Yan ako ang kuan bi. Okay, kuan pa mi mag after ano sa program mag-study pa mi. So ko ang bugoy. Okay, sige. Sige, balik ta. Ay tabuli na kay igang ang electric fan. Okay, sige, balik ta. So, pag Katoliko, ang basis ang basis simbahan Katoliko kanang gipamulong ni Ginoong Jesucristo. Ngaon sa man, Saint Matthew chapter 16 verse 18 ingon pa niya, "Thou art Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it." So kanang term nga, the gates of hell shall not prevail, so naa siya gitawag og essential of Catholicity. Buti pasabot, dili lang kay Catholic in place, kundi Catholic in time. So dili ni mawala ning mong simbahan na. From the time of the foundation until now, dili gyud na mawa ng simbahan na. So unya atuan ng palawman unya. Sir Tom Spiralio, yes sir, good evening. Sir Heroncio Inaw, good evening. Maolagi. Sir Virgil Intienza, maolagi, good evening sir. Sir Simon Siona, good evening, good evening. Okay, nasa ko ang atubangan ng quandary. Okay, sige. Balik na. So, St. Matthew chapter 28 verse 19, panlakaw kamusta ng katauhan sa tibuok kalibutan. Nganong ka naman ang objective ni Ginoong Jesucristo? Nga naman, tungod kay gusto niya ang tanang tao maluwas. Kay ang pinakarason nga si Kristo na himong tao, kay gusto niya ang tanang tao maluwas. Diba? Gusto niya ang tanan gitawag tao maluwas. Subuti pasabot, gusto niya ipalapnag ang kanang gitawag o gapulong kanang ebanghelyo ngadto sa tibuok na kalibutan. So, mo na objective kung baga ni Ginoong Jesucristo. So diha palang daan, wala pagigamit ang term nga Catholic, wala pagigamit ang term nga Katolikos, pero ang objective reason, purpose ni Kristo nganong naa ng iglesia, salvation. Og tungod kay salvation man ang purpose, so therefore ipakaylap ang pagtuo ngadto sa tibuok kalibutan. Yan. Sir MJ Man Pinsahan, good evening, good evening. Mr. Eli sa Baktaning, mao ba? Anang imong pagkapisot ay nag-ipahid sa kuha. Sir Kenneth Versano, mao ba? Sir Kenneth, maing gabi mo sir, og sa imong tipo pamilya. Nag-picture na to Sir Kenneth. Sir Omar Erin, good evening. Sir Jeff Atienza, yes sir, good evening, good evening. Si kuntas Katoliko nga wala daw sa Biblia unya karon mangangko na sila nga Katoliko mo alagay na sir. Mo ni mga tawhana nga kana ibitawng gisuka na nila ilar yung kauno balik ang ilaang sinuka. Okay.
Sige, balik ta. So, tungod kayong objective ni Ginoong Kristo, ipakailap ang pagtuo sa tibuok kalibutan, salvation man. So, maunang kining moong pagtuo dapat mo kailap ni. Dapat malukop ni kutob sa naitaw paagtuo ning maong gitawag og iglesia. Ma'am Maria Lucia Elioran, good evening. Sir Nestor Tinajeros, good evening, good evening. Okay, sige. Balik ta. So karon, kung imong tan-awon, ang mga apostol gituman na nila pero tungod sa kalimitado sa ilang mga resources, tungod sa kalimitado sa tawag iling ilang ilahang kanang ilang resources, kwarta, kanang ilang transportation, uban pa. So ang ilarang nahimo is nilukop lang sila sa tibuok Roman Empire. Unya ang Roman Empire mo kaniadto daghang mga nasod pero wala gyud mitikang dito sa tawag ining tibuok Europa. Kay ang part lang man sa tawag ining Europe ang naadtuan sa mga apostol. So ang katong mga nitikang dito sa for example Ireland, Switzerland, tawag ining kining sa Germany, France, ang nitikang anak kato ng mga disipulos. Pagka after sa 5th, 6th, 7th and 8th century. Sir Ray, good evening sir. Happy birthday sir. Again happy birthday sir. Sir, kaya nagpa-picture unta ko, marag busy ka, ayun ka sir. Pwede, actually, nakuhaan ko ato sir, di balik na yung Davao. Nala ko gisettle dito sa LYR. Sir Doms Beralio, good evening. To Ara, daan pa po Sir RJ, mga taki. Di mo na sila kakuan. Di na sila katulog. Okay. Sir Eduardo Fernandez, good evening sir. Okay, so yun. So, bisan pag wala gigamit ang term Catholic sa panahon ni Ginoong Kristo, bisan pa sa wala pa gigamit ang term na Catholic, ang objective ni Kristo Katolikos or Katahulos. Nga naman, ipakailap man ang pagtuo ngadto sa tibuok kalibutan. Mo ni objective ni Ginoong Kristo. So karon ang mga apostol ni katag from Jerusalem, ni abot og Antioquia, ni abot og Asia Minor, ni abot og Corinto, ni abot og Rome, ni abot og Espanya, even St. James, ni abot og tawag ining Espanya, sa Alexandria. So kung imong tan-awon ang geographical location, ang mapa niya, naadtuan sa mga apostoles. Pero katong sa outside Roman Empire, mga disipulos na ang niadto. Sir Joe Balicia, sir, good evening. Sir Loli Bumaya. Yes, sir, good evening. Okay, yun sa dako, no? Pataka raman taong ka. Mr. sa pagtaning. Ilmitahan ni mong pulong Kristo. Sige, balik ta. Paag mo gamigas. Okay, sige, balik ta. Daig og alado sir unsa kay kaso sa duha ka ama. Ambot lang sir wala ko kabalo. Wala ko kabalo unsay tawagan ng case ana. Nagdibog ko sa uban nga religion sir ila baruganan Bible alone unya sa debate mo gamit sa nagreferensya. Actually mura nag-iro lagi sir. Ilahan ng kaunon ng ilahang kaugalingong sinuka. Okay, kinsa pa sige to baganan ninyo si Mr. sa baktaning. Okay, mapadayon ta sa to ang tawag ining topic. Okay, sige, balik ta. So karon, so mao na nga ang simbahang Katolika nihatag siya og termino. Pero actually, sa first pamangko, dili man siya og name, official name. Maapil sa descriptive or description. Kay ang church kani abto sa first 300 years gitawag siya the Christian Church, the Church of the Gentiles, the Church of God, the Church of Christ, unsa pa kining tawag ining the Christian Church, then the one church, the Holy Church, the Catholic Church after Saint Ignatius of Antioch, then pagkahuman the Apostolic Church. So ingon ana ang description kani abto. So kanang word o kanang title nato nga One Holy Catholic and Apostolic Church giprofess na from the 1st century AD pa. Kay ang pinaka-old na credo nato kanang Apostles' Creed, so na finalized na mga around 150 AD 2nd century na, pero before 2nd century ang mga apostol magud bautismo kani adto before ka bautismuhan libi to mga dagko kay dagko pa man ang ilang target at the time. Ipaprofess sa imuha ang pagtuo. So ang ilang profession ay minamubo na pagkahuman katong 150 mo na tong tawag ining kanang apostle kanang atong ginagamit sa pagrosaryo. I believe in God, the Father Almighty, Creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, His Son, our Lord. He was conceived by the power of the Holy Ghost. So, mao na siya. So, pag ingon nga, I believe in the Holy Ghost, the Holy Catholic Church, so mao na ang description kani adto nature timaan sa iglesia for the first 300 years. Sir Eli and Leffy, good evening from Sibutan, Zamboanga del Norte.
So, mao na siya ang description kung baga for the first 300 days. Kaya again, before 1500 AD, wala pa'y tawag ka ng issue about the name of the church. Wala pa issue din na eh. Wala pa issue nga naman kay usa lang mong kabuk Christian church at the time. For the first 1,000 years, usa lang ka Christian church ang tawag ang identified kung baga. And that Christian church mao na ang Catholic Church. The Catholic Church or the Roman Catholic Church according to Father Francis Casili. And even ang tawag kining Grolier Encyclopedia, kung yung Catholic Church mao na ang pundok nga diin mihatag o pagtahod, midawat sa otoridad sa Santo Padre or sa Santo Papa. Yan. Okay, sige. So karon ano man ni? Okay. So karon, kung ato ang tawag ining tan-awon, so ang term na Catholic before ang 106 to 780 kana nga term essential pa lang ilang gigamit. Kaya again, dili question kanila kaniadto ang name. Dili question sa ilang name kaniadto. So tungod kay nagkadako na ang Kristiyano at the time. Imagine ha, after sa first century, ang number of Christians at that time not less than 500,000. Sa whole Roman Empire na ha. Sa whole Roman Empire na. Sir Jesse Miranda, yes sir, good evening. Salamat sa pagpaminaw. Sir Carlos Ortiliano, good evening. Mao ba? Sir Carlos. Sir Mel Yampin, yes sir, good evening from Simirara, Caloya, Antique. Yes sir, proud Catholic. Sige. So, sa whole Roman Empire, not less than 500,000 sila. So nakitaan sa mga disipulos, kaya actually St. Ignatius of Antioch Manggod, estudyante siya ni St. Peter and St. John. Sergius Ranyon, good evening. So estudyante siya ni St. Peter and St. John, the evangelist. O niya, pagkaman siya po ang ikaduhang obispo after kay Saint Evodius nga diin gi-appoint mismo ni San Pedro nga mamahimong obispo dito sa gitawag og Antioquia. Okay, so karon. Kung ato ang tan-awon mga ma'am, pagka 106 before gimartir si tawag ining Saint Ignatius of Antioch, nasa gisulat nito sa taga Smyrna. Kung asa si Kristo, naa dito ang Katolikong Iglesia. Naa dito ang simbahang Katolika or ang Iglesia Katolika. Sir Sama Tamosa, good evening. Sir Donny Padon, good evening. Sir Rita Bino, good evening. Sir Heroncio Inaw, good evening. Sir Ma'am Yuprita Kapalyar, good evening. Mawalagi. Ito bagalan sa ninyo sa Bagtanin. Okay, para natin makatunan mga sir ha. Okay, mawalagi set ang hilito. Actually, kini nga itong presentation ni para sa ilaha, para ni sa tua. Okay, para di na sila makapangilad mga sir mga ma'am ha. Okay, sige. Balik ta. So, karon. So, kung atong tawag tan-awon, kung ato ang i-observe pagsakto, kini si St. Ignatius of Antioch, obispo ni sa Antioquia. And remember, according sa Book of Acts, ang pinakaunang lugar na gitawag og Christian maoning Antioquia. So, gi-appoint ni St. Peter, St. Evodius. Pagkamatay ni St. Evodius, gi-appoint na po ni St. Peter si St. Ignatius nga mamahimong obispo dito sa Antioquia. Siya ang pinakaunang nilitok sa tawag ining giusa nga pulong from Kata in Holos nga mahimong Kataholos or Katolikos or karon ka Catholic or Katoliko. Siya ang unang militok ana nga term ha, dili ang esensya mga sir ug mga ma'am, ang term mismo nga naman kaya nakasabot sila nga ang objective ni Kristo, ang purpose ni Kristo nganong na ang iglesia kay ipakaylap ang pagtuo ngadto sa tanang katawon sa tibuok kalibutan. So Katoliko. So karon gilitok na ang term. So mo na ang profession of faith pagtungtong sa 150 katong gifile na nila ang ilang creed. Gifile na ang ilang creed. Mao nang naay tawag in term nga katong gitawag og kining adjective kung baga. I believe in Holy Catholic Church. I believe in the Holy Ghost, the Holy Catholic Church. Ang Santa Katolikang Iglesia or ang Iglesia ang balaang Iglesia Katolika or ang Santa Iglesia Katolika. Yan, naa na ang profession of faith. So 1st century AD pa lang, 2nd century AD, gigamit na ang term Catholic after Saint
Ignatius. Ang objective sa ang objective purpose na sa first century. Second century kato ng term, ang formula. Sa kanang term nga Catholic formula maguna mo magbiblia ba. Ang term na Biblia para sa Kristiyanong tawagin konsepto og pagtulunan. Yung Biblia man God refer na sa Old and New Testament according sa Christian teaching. So formula siya. Kaya wala man gitudlo sa Biblia nga ang Biblia composed of Old and New Testament. Isibang Katoliko yung nagtudlo ana. Sir Larry Kasiban, good evening, good evening. Okay, siguro. Balik ta. Mga sir ug mga ma'am. So, first century, second century, third century. Gubot ang tawag ining simbahan after na free ang simbahang Katolika from the persecutions gikan sa tawag ining kuan sa kanang persecution sa mga Roman emperors. After na free siya, after nga makapag-practice, makapag-exercise siya sa gitawag og pagkunya publicly na anapoy threat, na napoy hulga sa pagtuon sa manto kapong irihiya nga giimo ni Arius. Kato nagtudlo nga si Kristo dili Dios. So bako na pod. Away na pod. Hantod nga na-create ang tawag ining Nicene Creed. Sir Hilbaldo, good evening, good evening. Sir Larry Kasiban, good evening again. Hantod na-create ang Nicene Creed. So, dili kaayo detalyado ang tawag ining One Holy Catholic. Then pagkauman na question na pod concerning sa nature ni Kristo o katong pagka-personal ni Kristo. So, nag-declare na pod pagka 381 mo na tong Nicene Constantinopolitan Creed. Karon na gyud ang One Holy Catholic Apostolic Church. So, mauna ang kanang description kung baga sa ato ang credo concerning sa iglesyang gitukod ni Ginoong Jesucristo. Late na nga kanang One Holy Catholic Apostolic Church kana nga mga titles, kana nga mga marks, late na nga gi-declare nga mao ang name sa iglesyang gitukod ni Kristo. Anos alang ba na 1869 1870. Nganong gi-declare man as name tungod kay gigamit na kana nga termino gigamit na from the first, second, third century. So buti pasabot ang declaration sa First Vatican Council nga maghatag og official nga tawag ini nga kanang name sa iglesyang gitukod ni Kristo. Wala sa nag-imbento ilahang term One Holy Catholic kundi gigamit ng daan. So ingon ana mong simbang Katoliko basang patawag magud og council. Pag naamang goy gitawag og council, mahitabo na nga mag-declare sila og teaching dili tungod kay nag-imbento sila anang mga panahon na kung dili ilahang gi-reaffirm ang mga butang nga gitudlo sa panahon pa sa mga apostol ug sa mga disipulo sa mga apostol. Sir Ruel Arangco, good evening, good evening. Sir Rolando Gadiana, good evening. Yes sir. Sir Jico Mawalagi. Sige, balik ta. So, mauna ang history sa term nga One Holy Catholic and Apostolic Church. So karon focus lang ta sa word nga Katoliko. Kay giangkon man nila nga Katoliko pud sila. Kay kabantay sila nga kadugay pagpasabot sa mga defensor Katoliko, nakabantay sila nga nisupak sila sa termino apan wa nila gisupak ang basis. Gisupakan nila ang term nga Catholic. Pero wa nila gisupak ang basis. Ang basis, si Kristo mismo, gusto niya nga ang pagtuo ipakaylap sa tibuok kalibutan. Sa karon, kabantay sila nga, sipyat sila, angko na pud sila nga Katoliko na pud sila. Actually, Seventh-day Adventist, una kong nakadungog anang nga ni angkol silang Katoliko atong debate na mo ni Jerry Laig. Angkol silang Katoliko sila. Katoliko mo sad po mi, pero dili lang mi Romano. Palusot sad. Di ba? Katoliko man mi, pero dili lang mi Romano Katoliko. So ang Katoliko pagka makailapon. So bot pasabot, Katoliko daw sila kay mikaylap man sad po daw sila. Mikaylap, nilukop po daw sila pod. Ang yawa nilukop pod. So bot pasabot ang yawa Katoliko pareha nila. Ali pareha man Romano Katoliko, dili man Romano Katoliko yawa, Katoliko lang yawa pero dili Romano Katoliko. Diba? Sir Lawrence Bingar from El Salvador City, Misamis Oriental, sir, good evening. Sir Carlos, puro ka ganito at ganire, pero wala ka namang ebidensya kaya gani. Okay, sige, balik ta sa ato ang tawag yung topic. Mga sir o mga ma'am. So, ang simbahang Katolika, kay para dili ta mailad sa mga sulpot, nihatag siya klaro nga panudlo. Ngon sa man, ang pagkakatoliko na ay tulo ka mga requirements. Number 1, Catholic in place. Katoliko sa tawag ining lugar, mga lugar. Ay, pasado sila.
kay Katoliko man sa tawag ining mga lugar. Kung yun, tawag ining tinuod gid mi nga Katoliko mi kay nilukop man ang among pundok sa tawag anang daghang mga lugar sa tibuok kalibutan. Pero ang problema asa nagsugod? Kay ang Catholic in place dapat ang simbahan nagsugod sa Jerusalem. Dapat nagsugod sa Jerusalem. Ang problema, kini mga sulpot karon nga nag-angkong Katoliko, ang ilang pundok nagsugod sa Amerika. Biblical ba na nga ang iglesia ng gitugod ni Kristo dapat nagsugod sa Jerusalem? Biblical na oy. Yeah. Si Sariyang Solen, good evening. Basahon na to ha. St. Luke chapter 24 verse 47. Basahon na to mga sir. 47, og sa iyang ngalan ang mensahe may tungod sa pagkinulsol o pagpasaylo sa mga sala. Kinahanglan isang yaw ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Wa gingon din nga sugod sa Amerika. Sugod sa Jerusalem. So kanang pagka-Catholic in place, dapat ang origin and beginning sa pagkamakailapon niya, mikailap sa tanang mga nasod sa tibuok kalibutan, dapat ang nasod nga gipasukaran. Ang nasod nga gikagikanan ining mga iglesia, dapat nagsugod sa Jerusalem. Sipon magugo ba? Nagsugod sa Jerusalem. Sila nagsugod sa Amerika. Palpag yapon. Yes, nilokop sa tibuok kalibutan pero asa nagsugod? Ganing iglesia ni Manalo dito sa Pilipinas nagsugod. Kang Soriano sa Pilipinas nagsugod. Kinang Seventh-day Adventist sa Amerika nagsugod. Jehovah's Witnesses sa Amerika gihapon nagsugod. Ginukod niyo pragaba. Di ba? Palpak yapon. Yes, tinuod nga nilokop mo sa tibuok kalibutan pero ang problema ang origin of place ninyo, wala nagsugod sa titawag o Jerusalem. Wala nagsugod. Ayaw mo na sila. Ang Romano Katoliko, asam nagsugod, di ba sa Roma? Chismis naman na ninyo ay. Chismis naman na ninyo nga nagsugod sa Roma. And at the same time, ang Roma, biblical. Mabasa sa Biblia nga na-iglesia sa Roma. Na kada iglesia sa Roma mo na Romano Katoliko asagikan sa Jerusalem mo na ang history mismo nag-ingon. The history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. Palpak yapo na sila. Sige sila pangangko na nagasunod sa mga audio pangutan ng anong wala mo siya nagpasakop. Tinuod na sir. Panindot ang argumento Sir Jeff. Sige sila pangangkon ang biblical religion nga naabtan ni Ginoong Jesucristo pero wag siya napasakop siya napasakop sa mga Amerikano. Wala magkatawa ta sila kabuang ba. Di ba? Palpak yapon, Catholic in place to sila pero ang origin of place wala nagikan sa basic requirements as mahimo kang Catholic in place. Ang basic requirement niya dapat Jerusalem magsugod. Sa ilaha, sa Pilipinas, sa Amerika, sa Japan, South Korea, dapat China. Wala magsugod sa Ginoo ko pregaba. Walang di ka pasar. Di ka pasar. Dili enough nga milukop ang imong punog sa kalibutan ikaw na ng Katoliko. No. Dili na enough. Dapat magsugod ang pagkamakailapos na ng mga nasod sa tibuok kalibutan, dapat magsugod sa Jerusalem. Dapat magsugod sa Jerusalem. Okay, number two. Catholic in place man to. Number 2, kanina na nakapasaraan ni Catholic in time. Nga naman, kaya ang pagsulti ni Kristo, I will be with you always till the end of time. It talks time. Buti pasabot, kining mong iglesia ha, dili ni mawala. Di nakapasar ang mga sulpot ini. Sir Villar Felix, good evening. Di nakapasar ang mga sulpot ani. Kung makapasar sila gamay dito sa Catholic in place, kining second requirement dapat Catholic in time. Kasi Kristo naghisgot og panahon. Nagdi
ni mawala ning maong iglesia. From 33 AD until now, dili na mawala ng iglesia. Sila sa Saturn, unya, ng buto. Wala Sir Jupi. Oh, di ba? Oh. So karon, so Catholic in time. Ingon niya, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ingon ni Ginoong Kristo, pag yung kanunay, way gutlo sa segundo, way gutlo sa minuto, way gutlo sa oras, walay gutlo sa adlaw, walay gutlo sa simana, walay gutlo sa buwan, way gutlo sa tuig, 10 ka tuig o sa 100 ka tuig, nga muhonong pag-uban ang Kristo sa iglesyang isaaran niya nga iyang ubanan. Sir Rain Ariston, good evening. Oo, gyud. So, why gutlo nga naipanakon nga mugimtang nga di mo uban si Kristo yung iglesia. Nga naman, ingon pag San Pablo, si Kristo ang ulo, ang iglesia mo iyang lawas. Ephesians chapter 5, verse 23. So, kung ang Kristo nagsaad nga siya mag-uban kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan, so 1st century AD, 2nd century, 3rd century, hangtod sa 21st century, kanunay mag-uban ng Kristo. Nga naman kay kanang iglesia di mawa yung lawas. Kung mawa ng lawas, ulo na lang ang abilin, disgrasya, parehaan din kang manalo. O, di ba? Nawa daw sa unang siglo, pagkaman niya, balik lang pag-abot sa 1714, so niagi ka anananggal sa Kristo. Niagi ka anananggal sa Kristo. Niagi o ka ng ulo na rin nabilin, nawa ang lawas. Di ba? O, sige. So, karon, so 1st century AD naaba ang kini mga sulpot, wala. 2nd century wala gyapon. Tinamad ako magbukas ng CP Buti. Sir Charles is good evening po. Sir Charles Angels. Sa Rolando Gadiana. Kanos na convert sa Kristiyano si Constantine unsang hinungdan nga na convert siya. Actually na naman siya faith kudaan pero tungod kay emperor siya. Tungod kay emperador siya, wa pagid nawala siyang pagkapagano. O na pa yung mga pagano at that time, gi-abolish lang niya ang paganismo mga around 321. So, na-convert siya tungod kay, embrace na niya ang pagtuong Kristiyano tungod sa mga nakita nga mga milagro niya sa iyang gitawag og panahon nga imposible nga mudaog siya pero nidaog man gyud sa Battle of Milvian Bridge. And nakitaan po niya nga mga particular miracles nga extraordinary nga dili mabuhat sa mga paganong gitawag og relihiyon. Pero nabunyagan siya at his deathbed na. Himalatyo na siya, Sir Rolando Gadiana. Okay, Sir nga naana sila sa panahon pa si Genesis. Ay damgura na nila Sir Paul. Liwat na sila ang founder nga na-diferensya sa una-una. Ang ilahang damgo, ilahang imuong realidad. O diba? O sige. Sige, balik na sa tuwang tawag ining topic mga sir o mga ma'am. Sir Marlon Bunahayag, sir, good evening. Sir Idol Community, good evening. So, balik ta sa tuang gitawag og topic. So, Catholic in time, 1st century, may sulpot anong panahon na. 2nd century, samot, may sulpot anong panahon na. 3rd century, may mga sulpot na. 4th, 5th, 6th, 7th, 8th, katong sa Dark Ages, may mga sulpot anong panahon. Katong Dark Ages kay lima ka gilubok pagsakto ang Western Church. Gilubok pagsakto sa mga barbariano pero wag gyud nahitabo nga nabungkag, wag gyud nahitabo nga nawa. Sir RJ bagagyo kay nga naong ni mga SDA dagang ngalang sikta nga giangkon pang iya tinuod na Sir Rita Bino. So, gilubok ha? Grabe, tawag ka ng kalaban sa mga Kristiyano kani adto, even ang emperor kalaban na nila. Justinian gani ana, grabe to ka Katoliko sa Justinian, pero naabot gyud sa point nga iyang gisupak sa tupapa. Nya iya ang gisusulan ang tawag ini mga obispo sa Eastern apil tong usa ka patriarch, apil nagsusul sa mga bishops kay tumano ng Santo Papa. Napi panahon nga naa mga panahon nga gipangkidnap ang Santo Papa kay pagdi lang makadeklara og tawag ing ilabi na sa teaching sa simbahang Katoliko. Grabe ang persecutions. Sir Ma'am Jen Entera from Banisilla, North Cotabato. Sir Robert Tinio, mahalaga sir. Doctrine niya.
Sir Rodrigo Ranes, good evening, sir. Sir Amelias, good evening. Sir King, bye, sir, good evening, good evening. So, balik ta. So, Catholic in time. Di na kapasar ang sulpot, ana. Kaya nagsugod ang buak sa mga sulpot. Nagsugod sila after Martin Luther. Yes, sir. Birthday karon ni Sir Ray. And also kay Sir kay Sir Rudsky. Ruas, birthday niya karon. Ni Sir Rudsky. Sir Carl sa Pagunasan, good evening. So, nimboto ang mga protestante after Martin Luther. Actually, kana manggong 1517 hangtod sa early at the end of 18th century. Ang naalam na mga mainline Protestants. Wala pa yung mga fundamentalist diha. Nagsugod ang mga fundamentalist Christians mga early 19th century na. 1901, 1801, 1802, 1863, Ellen G. White, kanamagong 19th century. Amo ng panahon kato sa Adventism. Mo nang parang pagkapalpak ni William Miller na adya. Mo nang nibuto na sila si William Miller, nibuto sila si kining Charles si Russell, Ellen G. White, na sila Joseph Smith. Yan ang buto. Mo nang mga gitawag og mga fundamentalist groups. Nga dili sila apil sa mga mainline Protestants. Ang mga mainline Protestants katong gikan kang Luther, kining tawag ining Lutheran Church, Episcopalian Church, Methodist Church, unsa pa kining actually Church of England mo ning Episcopalian Church. Nanay mga mainland Protestants. Pero the rest of that gitawag siya mga fundamentalist. So kung di na to basihan si Luther, kung sila kanang ang ilang origin ng basihan nato, samot nga di sila kapasar. Nga naman, nang boto lang sila 19th century. So, ang pag-angko nila nga Katoliko sila, di kapasar sa esensya. Nga naman, kay ang tawag ng pagkakatoliko, nagsugod pa man sa panahong Kristo, man nagsugod sa 19th century. Lain na po ng pangilad sa mga sulpot, bro RJ, gisunod na yun ang atong IOO, tinuod na, sir. Cross, pero way tao. Pero kana sa itong simbahan, na cross nga way tao, emblem na, nga but pasabot na ay Christian Church. Pero sa sulod, ang cross na agad tao. Nagdupa, mo bitaw crucifix. Yan. Crucifix o crucidin fixus. But pasabot the cross and the body. Okay. Damgo na nimo sa pagtaning. Yabag. Puro lang kadamgo. Magaling kayo sa isa ka ebidensyang gihatag. So, yan. So Catholic in time, di sila kapasar. Catholic in place, di kapasar. Catholic in time, di kapasar. Samot sa Catholic in doctrine. Samot na. Nga naman, ang mga apostol kaniadto gamisa. Gidawat sa mga disipulos, nagmisa. Saint Ignatius of Antioch, Saint Polycarp of Smyrna. Nagmisa sila. Mabito Saint Jacinta Martir. Kung imong tanawon ang iyahang, bisag di siya pari, pero iyahang gihulagway kung unsa magsimba ang mga Kristiyano kaniadto. Way kumbo-kumbo. Way ligid-ligid, way kirig-kirig. Wala. Wala. Misa. Na ay misa at the time. Sumuon na daw ito karon. Makita na Catholic in doctrine, ano man kay ang misa, ang holy sacrifice of the mass, mo na siya ang living faith. No. Na ba na sikta? Wala gyapon. Wala gyapon. Wala gyapon. Espiritu. Ay, damgo na nimo na Mr. Bautista. Kapila na ako nag-explain. Di gyapon nga maminaw. Kusog dako kay mog interest ng mga taga simbang Katoliko, pwede wa mo interest ng maminos tubag. Ay na lang. Okay. So ingon na mga sir, mo lang lisod kaayo i-deny ang kamaturan. Nga ang tinuod na Katoliko nagsugod pagyud sa 1st century AD. Wa na mabugto until now. Unya kanang Katoliko nga wa mabugto until now kung dili na Romano Katoliko, asa man na karon. Asa man na. Unya kung nakita ninyo na nagpasakop pa mo. Wa man nagpasakop ng mga tawana tanawa na sila. Iyahira po na sila angkon-angkon nya pagkauman iyahira po na sila Kristo sa ilang mga kaugalingong sikta. Di ba?
Iya nagrehistro nya magpailan ng ilahang mga founders nga sinugo ko sa Dios. Tanawa kini mga bag-o karon mga fundamentalist kini kang Tebes na puto isa. Na puto isa nga pastor-pastoy. Pailan na pud siya nga kon, pailan na pud siya nga propeta. Sinugo purigaba. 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 Di ba? Diha pa lang daan sipyat na eh. Diha pa lang daan sipyat na. Nga naman kay di gid mahitabo nga mamahimong bakakon si Ginoong Jesucristo. Ang tinuod nga iglesia nga gitukod ni Ginoong Jesucristo ang iyang edad, ang iyang eksistensya nga tuig 1992 years old na. Kung kamo nang nasa first century misal sa Magtaning, mao na ba na edad sa inyong sikta ron? Convert siya ng mga propeta, propetang bakakon. Bot-bot ni mo misal sa Magtaning. Puro ka lang story. Diba? Ana lang eh. Mga sir ug mga ma'am. So, dakong sipyat, dakong bakak. Ang ilang pag-angkon na katoliko po sila. Dako nang gitawag bakak. Dakong bakak. Nga naman, di kapasar eh. Biblical, historical, theological, philosophical, even logic. Di kapasar. Nya mauwawan ta. Mauwawan ta kay mahulog ba nga kanabitong moingon ba nga ako Amerikano ko. Kay nituo ko sa konstitusyon sa United States of America. So therefore kay nituo man ko, nagbasa man ko sa konstitusyon sa kining United States of America. So therefore Amerikano ko. Yabag. Ala ba? Ala ba ang tawag ining mindset sa tinuod ng Kristo? No. Wala sila gabasa lag Biblia. Ang kuno na kami na mo po ang example ganina. Nagbasa lag konstitusyon sa Amerika, ang kuno nga Amerikano na sila. So, yan. Di gyud tawag ining di gyud na sila kapasar. Mga sir ug mga ma'am. Bisag unsaon dili gyud na sila kapasar. Kung ato ang usa-usahon gyud, usahon ang teaching sa tawag ining mga apostoles at that time, di na kapasar. Kunya puro lang na sila pag maipit na mabasa dayon. Asa mabasa sa Biblia kapitulo bersikulo. Kunya katudot di mga apostol ana ako hindi mabasa di tinuod. Wala gihapon. Palpak. Palpak. Sa wala pa nakapag-follow sa itong mga pages, i-follow ninyo itong mga pages, RJ Horolan Sandro II TV, Poliapunta Gamit page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. Uga pwede sa bumag-send din na uga Facebook stars. So, sa itong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, i-subscribe ninyo itong mga channels, Dalay Catholic, Apologist, and Official RJ Sandro II TV, Kuya Apologist TV, and the Barrio Kawayan Religious Forum. Uga pwede sa mo mag-send din ng super stickers, super chats, and super thanks. And ayun, sa mga Katolikong gustong mutabang sa ato ang program, pwede ninyong ipadala yung tabang suporta, pinag-gusto mga account numbers, kung nakuha sa mga screens ka na nagadagan ng information, o pwede sa po mag-send o message sa itong page kung very mita sa inyong pagpadala. Daghan-daghang salamat ito. Until now, nagkinahanang gyapon kami sa inyong tabang o sa inyong itawag o suporta. Daghan kayong salamat in advance. Okay, bakit po ba yung term po ba na Romano Catholic refer to races? Mali ka. Ang term na Roman Catholic reference sa ecclesiastical term that refers to the church founded by Christ nga wa gidawat Jerusalem nilambo sa Roma. Ay nagimig din yung bulsa dagko kay minya sud minya yung bulsa misal sa Bagtaning. Ang katong sapot nila dag ibang hinimo mismo sa Dios na bakatong gisimboluhan na ako nabasa nga ginapasa-pasa ang maong sapot hangtod pa sa panahon sa anak ni Noah. So reserve basit na tubag na ninimo nawala man kun actually kung ato ang tanawon magud ang presentation ilabi na sa first 11 chapters nagapunting sa realidad Sir Roel Arangco nya mga butang nga naa didto naay gipuntingan sa karon nga gitawag og panahon. So katong gingon nimo sir nga sapot ang hinimo sa reporto sa grasya. Ana sir. Okay, yon Sir Bert, saludo si Sir. Good evening, good evening. Mo lagi. So, yon. Roman Empire ang Pilipinas. Bakit po ba yung Romano Katoliko yan po ba yung Roman Empire? Yung bagas pangutana eh. Ang Romano ang tawag ini Romano Katoliko mo din ang Roman Empire misal sa Bagtaning? Ha?
Again ha, ang simbahang Katolika dili lang kay para sa tawag anong isa ka rasa, para sa tanang rasa na. Pero nganong gitawag man siya Roman Catholic, ngano man tungod kay refer ka na sa iglesia ng gitukod ni Kristo nga wa dawata sa Jerusalem ni abot og Roma tungod sa Roma Mikael labs tibuok kalibutan. Identification na misal sa bagtaning. No. Taka naman taong koy. Asa man ka makakita sa reference B, standard reference B nga ang Roman Catholic mo ng Roman Empire. Yabag. Suod pagita ninyo sa inyong bulusa ba? May talata kasi magbigay ka. Na ang Roman Catholic yan yung Roman Empire. Magbigay ka ng talata. Yang problema puro ka lang panaginip eh. Puro yung argumento mo puro lang katang isip. Kung sasabihin mo ng Roman Catholic ay yan yung Roman Empire, eh bakit yung Roman Empire merong emperador, eh, yung simbahang Katolika Santo Papa. Kung same ang Roman Empire at saka yung Roman Catholic. And ibigay mo yung talata. Anong talata sa Biblia? Kapitulo 3 ng Romano Katoliko, yan yung Roman Empire. Yeah, okay. Tingnan natin na. And syempre, i-double check natin sa Greek para makita natin yung ano. Okay. Yon. Malingaw lagi tabas tagon. Malingaw tabas taninanaan ng mga sulpot ba? Ato lang ulat to niyang talata. Sana yung talata bisa Elizabeth Taning. Na ang Roman Catholic yan yung Roman Empire. Letra for letra mababasa kasi hindi kayo naniniwala kapag hindi letra for letra mababasa. Sige nga. Bigay mo nga yung talata, letra for letra, kapitulo at bersikulo na sinabi ng mga apostol na yung Roman Catholic yan yung Roman Empire. Oh, yes, seminar po natin mga sira. And sa lahat ng members ng Lay Catholic Apologists, so meron po tayong convention this coming September 22 to 28, mga sira, tsaka mga mga. So, yon. And yung 22 to 26, 27 day morning. Mga lalaki lang, member kay magkuan man ta, mag-retreat. Then pagkaman 27, 28, pwede na musagol itong mga babae sa ato. Okay, sa ko no? Sa Catholic means, una-una na ni mo Mr. Elizabeth Taning. Una-una na ni mo, lahi na Roman Empire o Roman Catholic. Pataka man tao ni tawahan na. Pasagad lang, St. Luke chapter 2 verse 1. Taka lang oh. Ay, nalang Mr. Sabag Taning. Komentary yung sinesend mo dito eh. Okay, all the world will look to one Latin Pulgit Pactum et estotem diebus ilas dictum Misare Augustus et universus or universal. The meaning of Catholic. Sobot pasabot tawag ining connect nimo or gimang giwilding. Mali. Ngano man kay Roman Empire dili man na Roman Church. Hindi man na maong Roman Church, na iba ng Roman Church o Roman Empire. Pag Roman Catholic Church, refer to a church founded by Christ. Ang Roman Empire before the Roman Catholic Church na yung niya. Kung ingon ana imong tawag anang argumento, mahulog na murag buang ang tawag ining Roman Empire gilutos niya iyang kagalingon. Di ba? Okay, then universe then. So, but pasabot so yun ka na nga na mabasa sa Biblia Catholic ang kanang term ng universus. And hagbay raman naguba ang Roman Empire. Naguba mga around the 476 ang Western Empire pagka 14th century, 15th century katong Eastern Empire. So, asa naman na karon? Di ba Romanong Katoliko gyapon? Yabag. Ikaw ngayong bokya dito eh. Nakakatawa. Oh, wilderly. Nigamit lang sa term universus sa gitawag og Latin, mingon siya mo ng Catholic Church. Remember, I'm referring to the church. Ang question is Roman Catholic Church. Not purely Catholic lang, Mr. Sabactaning. Wala eh. Wala. Nya kanang tawag ining universus urbis, kanang nabutang St. Luke chapter 2 verse 1, adjective na that refers to the act of the emperors nga maghimo census. Dili na adjective concerning sa nature sa iglesia ng gitukod ni Kristo.
Ang term nga universal or universos or Katolikos sa Roman Church, adjective siya for the church and not the empire. Taka lang. Taka lang. Bokya! Why mabasa? Bokya! And at the same time, ang Roman Empire wa nakalukop sa tibuok kalibutan. Wa nakalukop. Hagba ganun sila no pag abot sa Pro 76 no. Nawa naging Roman Empire ron. Di ba? Bakakon. Ay lagi ko patuuhan lagi ng bot lagi ni Mr. sa Bagtaning. Patuuhon man tanimo. Wa gi comprehension sa Jeric Jeko. Maluoy na lang ta ba? Nagkot-kot ko no tawag ka ng kanyang way comprehension sa gibasa. So ang term Catholic adjective that refers to the church. Kung yung Roman Catholic Church. Pero kung mingon ka nga tawag ining universos lang nga gibasin mo sa Luke chapter 2 verse 1, refer man na sa census, dili man na refer sa church. Taka lang. Bokya! Ay, nalang. Luya po ninyo eh. Luya po. Sige. Hindi lang sakay ko magdugay mga sir ha. Sige. So sa gustong matabang sa atong program, tilaw nagkinalang yapon kita sa iyong tabang suporta. Pwede din yung ipadala yung tabang suporta niya sa mga account numbers o sa mga screens ka na nagdadagan ng information. O pwede sa mga message sa atong page kung pairimitan sa inyong pagpadala. Daghan yung salamat in advance. Non sequitur, Mr. Sabagtaning. Non sequitur. It does not follow. Angkon mangganit universal food mo. So Roman Empire food mo. Ayaga. Ay, nalang. So, ni angkon ang Sabadista nga Catholic po sila. So, Roman Empire po sila. Meron sa Bagtaning. Ni angkon ang Lutheran Church na they are Catholic. Ginaprofess kanila ang one holy Catholic and Apostolic Church. So, therefore, Roman Empire po sila. Kung sundo na ito yung argumento. Bangag! Bangag! Ay, lagi pag binangag lagi kay. Maulawan ka lang ba? Sige. So atong isugdan na nga to ang program sa pag-ampo at pitapusod pinagi sa pag-ampo. Yun ni Patrick Philip Spiritui Sancti. Ave Maria Gratia Predominus Tecum benedictatum mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. O Mary conceived without sin, pray for us who have recourse to thee and for all that have recourse to the special the Masons and all those recommended to thee. Amen. Eternal rest unto them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. And the Father, Filiet, Spiritui Sancti. Amen. Kamuti ni mo? Luya po doy. Maula masat puta na ay. Mo na to imuhang pinakakuyaw nga atake, Mr. Sabagtaning. Kayong kamuti ang aabutin mo. Sure ka? Nangamuti ako? Nakakatawa. Ay, ang babaw-babaw ng kaligayahan mo, Mr. Sabagtaning. Ipatunga ang nahong anang Sabagtaning mo, alagi, Sir Pastor. Okay, Sir Paul Doroy. Yes, sir. Good evening from Mandawi City. Good evening. Kaya ganun, Sir Jaycoy. Okay, sa ngalan sa Bugperas TV, pula pong turgamento ng Panguluhan ng Pangulahan sa Lay Catholic, Apologies International Officials, sa kumakabalan sa LCA, sa mga Katoliko na nagasubaybay, nagatabi, nagasuporto sa programa, ganyan yung ubos, ngalagad, o gisol sa pagtong Katoliko, Sir R. Seno, temporaryong manamilit yung Mingon, Iglesia Sir Viret, Fidem Katolikam Defenderi. Maayong gabi kita na Ave Maria, Viva Cristo Rey.